9:04 sa AM Band. Ito ang CMN Malaybalay. DXDB. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo nagpahibalo kang Maria. Ug nanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Ania ako nga ulipon sa Ginoo. Matuman unta dinhi kanako ingon sa gipamulong mo. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Ug ang pulong nagpakatawo. Ug nagpuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Igampo mo kami, santos nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming tako sa mga gisaan ni Hesukristo. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, nga imong ibuo sa among mga kasing-kasing ang grasya mo, aron sa pag-ila namo sa pagpahibalo sa anghel, sa pagpanangko ni Kristo nga imong anak, madawat namo tungod sa iyang papasakit ug sa iyang krus, ang himaya sa pagkabanaw tungod sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Angelos satud kaninyo ni Mr. and Mrs. Rudy and Elite Tenorio and family sa Kabangahan, Malaybalay City. Ang Angelos satud kaninyo ni Reverend Father Albino Boy Cagatin, ang kura paroko sa San Vicente Ferrer, Kitaw-Taw, Bukidnon. Ang Angelos satud kanato sa Lula Dadang Family Shrine. Mamay mo kamong mabisita sa mga nagkadaiyang santos alang sa inyong debosyon. Ang Lula Dadang Family Shrine na himutang sa Linabo, Malaybalay City. Ang Angelos satud kaninyo sa Metroplex Fuels and General Merchandise. Produkto sa krudo o gasolina, barato na, safety pa sa makina. Metroplex Fuels and General Merchandise. Ang Angelos satud kaninyo ni Reverend Father Ariel Ayi B. Abukay, ang kura paruko sa Santo Niño Parish, Dangkagan, Bukidnon. Ang Angelos hatod kaninyo sa Cecil's Flower Shop, alang sa inyong flower arrangement for any occasion and church wedding decorations. Bisitaha ang ilang flower shop nga gipinagiyahan ni Ma'am Cecil Heruela nga nahimutang sa Barangay 2, 4th Street, Malaybalay City, Bukidnon, beside Mandani Arcade ug De Leon Pawn Shop, or kuntaka ang ilahang numero 0905-712-8744. ug sa Diding's Flower Shop na himutang sa Barangay 2, 4th Street, Malaybalay City, Bukidnon, beside Mandani Arcade ug The Generics Pharmacy, or kontaka ang ilahang numero 0935-005-1492. This is Franciscan Media's Saint of the Day for June 28th. Today we celebrate Saint Irenaeus. The Church is fortunate that Irenaeus was present during much of its troubles in the 2nd century.
He had ideal qualities: a fine mind, great patience, loyalty to church teaching, and a desire to win over his opponents rather than prove them in error. He was born in Asia Minor but served as a bishop in France. Irenaeus was especially concerned with the Gnostics, whose teachings were attracting and confusing many Christians. The Gnostics denied the goodness of the flesh and maintained that revelation was available only to an elite few. Irenaeus challenged the heresy and, in 5 books, developed a system of theology that proved to be of lasting importance. His works, widely translated, gradually ended the influence of the Gnostics. Later, when the date for the celebration of Easter caused a rift between the Christians of the East and the West, Irenaeus interceded with the Pope on behalf of the Asia Minor contingent. The Pope's favorable response led to the voluntary adoption of the Western practice some 100 years later. Like his early life, the circumstances of Irenaeus' death in 220 are not clear. There's more about the saints along with inspiration and Catholic resources at our website, saintoftheday.org. From Franciscan Media, this has been Saint of the Day. Ang Saint of the Day, hatod ka nato sa GRM Motor Parts, gipanag-iyahan o gidumala ni Mr. Ariel Quintero sa Sayre Highway Poblasyon, Maramag, Bukidnon. Ang Saint of the Day, hatod ka nato sa Lula Dadang Family Shrine. Mamahimo kamong mobisita sa mga nagkadaiyang santos alang sa inyong debosyon. Ang Lula Dadang Family Shrine nahimutang sa Linabo, Malaybalay City. Ang Saint of the Day, hatod ka nato sa Our Lady of Peace Chaplaincy sa pagpanguna ni Father Roymar Barex Monteso ug sa mga Katolikong katawhan sa Impalambong, Malaybalay City. This is CMN, 50 strong nationwide, throughout Luzon, Visayas, and Mindanao. In Bukidnon, this is DXDP, 594 kilohertz. CMN, the Catholic Media Network, the credible network. CMN Philippines. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Katoliko ka ba? O kanhi ba ka katoliko? Nasabtan mo ba gayod ang mga pagtulunan sa simbahan? Pila ka simbahan ang buo tukuro ni Jesus? Kinsa ang iyang gitugyanan sa pagdumala niini? Kinsa ang may otoridad sa pagpanudlo mahitungod sa balaang Biblia? Kung buot mong matubag kini mga pangutana, ni madugangan ng imong kahibalo mahitungod sa atong pagtuong katoliko, paminawa ang Haligi sa Kamatuuran, bagong programa sa kahanginan nga magtuki sa mga doktrina o kasaysayan sa Katolikong simbahan. Haligi sa Kamatuuran, gimugna aron maghatag og katin-awan ilabi na ngadto sa mga laygo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko. Haligi sa Kamatuuran. Mabati matag adlawng Domingo, alas 12 hangtod sa 1:00 ang takna sa hapon. Uban sa mga membro sa Catholic Faith Defenders Bukidnon Chapter. Matag Katoliko, angay magtuon sa Biblia ug masayod sa iyang pagtuo. Haligi sa Kamatuuran. Ug karon ania ang inyong mga igsuon. Malipayog Domingo kanatong tanan mga higala, mga suking tig paminaw sa atong programa. Haligi sa Kamatuoran sa Dibok Puwersa sa Catholic Faith Defenders sa Diocese of Malaybalay. Kining yung alagad, no? Brother J.R. Rina, inyong makauban sulod sa usa ka oras. So, gudalas 12 hangtod sa 1:00, no? Ang takna sa sayo sa kaudtuhon o sayo usab sa kahaponon. O gaboy nyo gustoon sa ato nga pagpadayon, no? Atong iparanghid, no? Sa ato ang labaw nga makagahom. Sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon o makagahom nga mahan. Salamat kayo ni ining matakna ni orasa sa gayon nga kami maghahatag na usab o panahon alang kanimo Ginoong Dios kay matud pa sa Ebanghelyo unahon ang Dios, no? Busa igsuon, busa ngadto sa itong magigsuunan Ginoong Dios nga nagapaminaw karon
ikaw sa magalamdag silang hunahog sa labutan o sa pagkamadasigon sa pagpaminaw. Imo sab sa tanan nagapaminaw Ginoong Dios nga ala sa mga balatian ikaw sa magapanalangin naman hatagan mo sila sa kayuhan. Ginoong Dios nagapangayo kami sa kapasayloan sa among matag usa ka mga sala. Og nagapasalamat sa Dios sa paghatag sa imuhang nga mga grasya labi na sa pagtubag sa mga pag-ampo. Nagananglan kami o Dios sa kanunay ni mga paghatag ug pagpanabang alang sa imuhang katawhan sa misyon ilabi na ang haligis kamatuoran o gumanbang programa ingon man dinhi sa DXD Verdi Bandelio ikaw sa mga panalangin amahan o ang imong malakpanong simbahan usab ginaampo ng Ginoong Dios nga ikaw magauban ilabi na sa nagdumala nini ang obispo obispo og ang Santo Papa Leo XIV og obispo diri sa Diocese of Malaybalay, no? Bishop Noel Tuto Pedro sa ikaw magapanalangin naman og sa tanang mga kaparian sa tanang mga religious mga religious nga mga nagapangalagad kini Ginoong Dios sila na sa mga laiko, mga kamadrihan o mga katekista, mga lumilihok sa simbahan ikaw magapanalangin naman labi na sa pamilya, no? Matag katoliko nga pamilya o sa mga kabatanunan ikaw magapanalangin naman magauna adisar amo ang mga plano. Ginoong Dios kini among gilauman Ginoo labi na sa pangama sa muinan sa kanunay panabang we biniret pray for us o Mother of God sa tirang maanghel ug mga santa sa kalangitan we biniret pray for us ug ang pagtugot sa Dios nga mahan ug sa gugma ni Kristo ang panagiusa sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturana. Amen. Sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Buhay namig soon maayong kahimutang karon no sa inyong gagipang kikahimutangan no og malipayong Domingo sa ato nga tanan karon ang ikanapulog tulo nga Domingo sa tuig tima unaha kanunay ang Ginoo og ato nga gipanibaya gipasalamatan ang ato ang mahal nga obispo diri sa Diocese of Malaybalay Bishop Noel Tuto Pedro maayong Domingo din ha Bishop og sa ato ang rektor sa katedral ang Padre Cura sa katedral Monsignor Luloy Sahilan Monsignor Happy Sunday. O ingon man no sa estasyon DXD Verdi Bandelio sa atong station manager kang Father Jojo Chanero, Father Jojo Happy Sunday inabagan sa iyahang assistant no kang Father Roymar Monteso maayong pagpaminaw din na Father Roymar Happy Sunday. O ingon man no sa atong ang mga directors no sa FD directors maayong pagpaminaw mga pads no kang Father Crisanto Hamo may pagpaminaw Father kang Father Ayan Calabria may pagpaminaw ingon man sa kang Father Bevin Belderul may pagpaminaw diha Father ingon man sa tuang mga technicians sa DXD Verdi Bandelio kang Sir Joseph Ivanias may pagpaminaw salamat kay sa pag-assess ingon man sa mga kauban nga mga technician kang Sir E.I. Jansin ingon man sa kang Sir Raul Morales salamat kay sa inyo ha no og maayong pagpaminaw sa tanan nga taga-paminaw no maayong pagpaminaw welcome sa nga programa labi na sa mga alagad mga lay minister nga nakapaminaw karon maayong pagpaminaw Happy Sunday salamat kay sa inyo ha no nga pag-alagad nag-assist no sa matag misa ingon man kung wala ay pare no katiling banong pag-ampo kana nga paghalad but pasabot giunan ninyo ang Ginoo ingon man sab sa mga kaparian no may paminaw sa tanang kaparian dinhi sa Bukidnon paring Bukidnon may nga pagpaminaw Happy Sunday sila usab nag-una adeser ang ilahang kaugalingon giuna nila ang pagpangalagad ang pagpili sa bukasyon is mga kaparian mga pari sa Dios. Amen. So may paminaw kaninyo mga igsoon mga kaparian no og sa tanang nagapaminaw labi na didto sa Upper Pulangi no dito sa mga alagad na kung kauban dito sa Upper Pulangi no may nga pagpaminaw labi na sa tuang coordinator alagad coordinator sa Upper Pulangi sakop sa parokya Sambongita Arulidi da Queen Paris kang Brother Dodong Sabute maayong Domingo din ha pasensya kay wa ko nakaanha karon tungod kay diretso na ko dinhi no sa atong programang naandan na haligi sa kamatuoran o sa tanan pa labi na kay Brother Jofil Abaw no may nga pagminaw dia brother Abaw no Brother John Jofil no kabalo ko nga naminaw ka kay pirmi ka nagasunod no sa tuang mga programa
labi na sa pagsibya, no. Og sa tanan-tanan, no, atong i-greet ang tanan nga nagapamilya, labi na sa mga CFD sa matag parokya nga adunay mga CFD. Gawas sa itong mga parokya nga wa pa CFD, hulat-hulat lang mo may suon kay aduna pa gina process pa, no, aron kita makapadayon sa ato ang programa ang paghatag og mga seminars sa matag parokya, no. May inyong tanan may so, no, og kinsa pa'y gusto mahimong tigdepensa sa pagtuon Katoliko, pwede sad kamo, no, nga maka-PM aron sad ng daghan ta na tigdepensa sa pagtuon Katoliko. Importante kini, dili ingon nga kanang makig-away. Ato is to explain, no, pagpanalipod to preserve the teaching of the Catholic Church. Mo na pinaka-importante diha, di kita makig-away apan i-preserve nato ang pagtulunan ni Kristo nga magpabilin, no, ang kamatinud-anon, ang katinuod sa simbahan nga gitukod ni Kristo at tumpuyan ang pagkakristohanon. Amen. Og dugang pahibalo may igsoon, no, karong umaabot July 11 dito sa San Isidro Parish sa Musman Maramag, Bukidnon. Igapagayon ang human formation sa tanang mga Catholic Faith Defenders din sa Bukidnon chapter. Kita kids mga igsoon, magbalon lang og paniudto, and then magbring mo registration 120 pesos para sa snacks and ban pa nga kahimuan labi na sa certificate o usaba stipend sa mga speaker. Og bulig kana lang siguro ang mga pahibalo. And then ang ato ang mga programa, no, labi na pa din gyapon kita sa kining sibihan, no, Dex Libre de Bandelio. Og mga adunay mga parokya nga naghimo pod sa misyon kinibang pagbisita sa mga kapilya, pag-attend sa mga BEC nga dito ipahayag, no, ang apologetic ministry. Inana, no, mga katikes pod mo join ang mga CFD sa mga katikesta. Sa pagkakaroon dili kita makasulod sa mga school tungod kay ang curriculum, mga new curriculum karon walay oras nga igahin, no, para sa evangelization, no, na mosulod nga mga religious di kasulod tungod sa full kaayo, no, ilahang oras walay bakante. Ang suggest diha may igsoon nga matud pa gani sa amo ang parokya maghatag og panahon sa gitawag og Sunday school o kana bang sa Domingo na human sa KP ba human sa misa dunay catechesis. Pinagi sa pagdumala sa mga katekista. Mo join diha ang mga CFD, ha, sa tanang mga CFD nga nakadungog, no, pwede ka mo join niya na sa mga matag Domingo human sa magsabot mi diha matag kapilya, no, unsay schedule human sa KP ba sulod ba sa kani ang kining sulod ba diha sa pahibalo aya mo human ang KP o human ang misa. Depende sa inyo ang masabutan may so at least nga ang tuang pagwali pagsangyaw sa pulong sa Ginoo mapadayag nato ang mga doktrina sa simbahang Katoliko. Kaysa base sa atong nakita, focus lang ang mga kaigsunan natong mga Katoliko sa pag-attend sa misa, pag-attend sa kining KP kung walay misa, sa BEC, no? Diha. Pero kung doktrinal wala pa nato na hatagan og pagtagad, siguro kung madungog ni Bishop, no, nga mahimuan nato og kining bag-ong porma sa kining pag-evangelize, no? Nga diha gid mismo gyud sa pastoral o sa parokya nagyoy apologetic. Aniya ang kining mga CFD mo join din na sa katekista. Depende kung unsay pwede masabutan ana, no. Ni willing ta mo serve, no, kita nga mga alagad kay karon ang mensahe unaha kanunay ang Ginoo. Unahon ginato ang Ginoo. So mo kana, no, ang kalihukan nga pahibalo, no, nga inana, no, ang kalihukan sa CFD nga mo join sa mga katekes or sa public fora, no, active gyapon kita labi na unya dina sa merkado, no, dina sa terminal, no, join man do man ganing nagatbang man, no, merkado terminal dina sa ubos, no, sa terminal.
Palipuran nato. Bisan sa Kabanglasan, dito gyapon sila, no? Sa integrated terminal sa Kabanglasan. O unsa pagka ito ipahibalo, no? Murag-mura na i-update karon. Anya sa ato nga pagpadayon, adunay tulog ka hugna nga to ang programa, no, sa Haligis Kamatuoran. Una diini ang pagmamalandong sa ebanghelyo, dayon pagpasabot sa doktrina konektado sa ebanghelyo og pangutana, no, munay tulog ka hutong sa to karon nga panag-uban. Gospel, doctrinal o pangutana. Alang sa gusto mangutana, pwede sad kamo makakontak sa to ang numero 09639837-691, no? 09639837-691. Pwede ko mangutana diksoon kay ato ka natagagpagtagad alang sa katinawan sa pagtuong Katoliko. Muna magsoon atong basahon ang ebanghelyo karong nga Dominguha. Gikan may gustoon sulat sa Ebanghelyo ni San Mateo sa kapitulo 10 versikulo 37 ngadto sa 42. Ang pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo, himayaon og dayon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako, dili angay kanako. O kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mo pasan sa iyang krus o gamusunod kanako, dili angay kanako. O kadtong mag-amping sa iyang kinabuhi kawad-an hinuon ini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton nini. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa gisugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo. Og ang mudawat sa tinuod nga maayong tao, tungod sa iyang pagkamaayong tao, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tao. Og hinumdumi kini kadtong magpainom bisan nalagbugnaw nga tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay sila akong sumusunod, gantihan gayud. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo, dayon ikaw o Kristo. Buhay na migsoon ang ebanghelyo karon nagisgot kibahin gyud, no, importante kayo ang misyon. Ang misyon sa pagpangalagad atong unahon ng Dios, ang pagsimba sa kanunay, ang pagtabang sa nagkinahanglan, ang kining paghatag og panahon lang sa Ginoo, labi na sa BC. Og mas importante nga makatambong kita sa gitawag og the highest form of prayer, ang santos nga misa. Ngano man, tungod kay naa si Kristo din ha, the real blood and body of Jesus Christ diha sa santos nga Eucharistia. Alang sa ito nga pagpumulandong migsoon, adunay pipila ka mga isgutan. Una diri migsoon, si Kristo dili duha lang, dili kaduha, ang marabag optional ba? Dili siya kan option lang si Jesus sa atong kinabuhi. Kinahanglan una gid siya. Matug ni migsoon sa teksto din sa Ebanghelyo Matthew 10:37. Ang nahigugma sa amahan o sa inahan labaw pa kanako, dili takos kanako. Og ang nahigugma sa anak nga lalaki o babae labaw pa kanako, dili takos kanako. But pasaputig sa unahon na to ang Dios. Natural man ta nga may gugma sa atong mga kaigsunan, may gugma mismo sa to ang pamilya, no, labi na sa kapikas kinabuhi. Apan kinahanglan nga dili malimtan sa pagkigugma ang Dios. Amen. Wala magpasabot si Jesus nga atong pasagdan ang pamilya. Ang iyang gipa hinumdum mao nga ang gugma sa Dios kinahanglan maoy sentro sa tanang gugma. Kung si Kristo ang una, mas makahigugma kita sa atong pamilya sa hustong paagi. So unahon na to ang Dios. Dayon, musunod na din ang panalangin. Ang sa maning panalangin, Brad? Ang panalangin ngadto sa maayong paglawas sa imong pamilya, ang panalangin sa bisan unsa nga mga maayong butang ngadto sa pamilya kung giuna na to ang Dios.
Kaya nasayod kita nga di kita pasagdan sa Dios kung atong gihatag kag pagtagad. Gani sa nangaging ebanghelyo kasgutan dito kadtong langgam nga wala nagpugas pero nakakaon. Tungod kay atiman sila sa Dios. Di kita angay mabalaka samtang atong giuna ang Dios. Kay kung giuna nato ang Dios, bisan sa kamatayon, wa kita'y kabalaka. No, maskutan nato na niya. Kung si Kristo ang nasa unang dapit sa akong kasing-kasing, ang tanang relasyon, may mong mas ligon o matarong. So kung ang atong pag-alagad uban sa gugma nga Kristohanon, nagugma kita kang Kristo, ang atong pakigrelasyon, no, labi na sa matag usa nga kita adunay relasyon sa simbahan, ang inang simbahan, no, ang Roman Catholic Church, aduna kita relasyon sa simbahan. Pinagi sa hustong paagi, makabaton kita sa kining tinuod nga gugma kauban si Kristo diha sa pamilya o sa atong makigsuon. Kay kita nga man nagsuon sa katilingban, usa kita ka pamilya, doon na kita'y larawan sa mga pamilya. Larawan ni Mama Mary, larawan ni Jesus ang atong igsuon, nga nagsakripisyo alang kanimo igsuon. Unya, dauton din nila kay doon natin mga larawan. Kanang mga larawan igsuon nag-represent ka na siya, isip kita tinuod nga pamilya sa Dios, no? Kung si Kristo sa ato ang kinabuhi, mahimo kitang ligon. Sumo ka na ang unang punto. Ang ikaduhang punto may gustoon, ang pagsunod kang Kristo adunay gihalad nga kaugalingon. Yes, igsuon dunay gitay gihalad. Ang atong kaugalingon, ang atong personal nga mga oras atong gihalad ngadto sa Ginoo. Ang uban gani tibok nilang kinabuhi, gihalad sa pagpangalagad. Ang atong makaigsunan nga mga kaparian nga naghalad silang kinabuhi, ato silang pasalamatan sa paghalad nila sa tibok lang kinabuhi diha sa kalig-on sa gugma ni Kristo. Gani diha sa Mateo 10:38, ang dili mupas-an sa iyang krus og mosunod kanako, dili takos kanako. Kana bang di upas-an bitaw kanang gapayahay ra bitaw? Kana bang ganaha og sayon? Kastong gustog dali. Kanang ilahang bitaw maingon bitaw nga pagtuo lang luwas na. Mura man nagtinapulan. Ang kaluwasan nagsuon doon na gitay kanibang gi-apply. No? But pasabot igsuon katakos sa usa ka Kristohanon ang mag-antos sama ni Jesus. Kay si Jesus nag-antos para kanimo igsuon, but pasabot kini sunod man ta sa lakang ni Kristo, aduna gitay mga pag-antos. Walay hayahay din niya, walay sayon din niya. Magpas-an kita cross. So mao na igsuon no ang pagtulunan. Ni Kristo bahin sa pagsunod kaniya. Kay kung di ka mosunod kaniya, di po ka mopas-an og cross. Pero kung musunod ka kaniya, aduna kay katakos kung mupas-an ka sa cross. Amen? Ang pagkakastuhanon dili lamang kalipay ug panalangin. Kini usab adunay sakripisyo, pagpasaylo, paglahutay, yes, paglahutay. O pagdawat sa kabuton sa Dios, no? Pagdawat sa kabuton sa Dios. Kung atong hinumduman si Job, no? Daghang kay pagsulay sa iyang kinabuhi, una ang iyang panlawas, sunod iyang pamilya. Pero tungod diyan nagibalik kasi sa iyang asawa. Aduna pa ba'y Dios? Ibalik ka sa imong Dios o kamatay. Matud pa sa iyang asawa. Asawa ni Job. Apan unsay gitubag ni Job? Mudawat lang ba di ay kitag panalangin? Mudawat usab kitag pagsulay. So grabe ang pagtuo ni Job. Muna'y galigsuon pagpamalandong. Ang kining pagtulunan nga ito nadungog karon sa Ebanghelyo, nga unahon nato ang Dios, no? Ang katakos nato sa pagpangalagad. Kay ang pagpangalagad, dili lang ni siya kanang kalipay, nalipay ta sa pagpangalagad. Diyas malipay ta, tungod kay ang Diyos niya, mag-uban ka na to. Apan, luyo sa mga pagsulay, ha? Luyo sa mga kaguol.
adunay paglaom sa unahan. Kung kita mulahutay, ang paglahutay lagi. Inamduman nato nga ang paglahutay ikaunom nga ang sa kaluwasan. Ang una ni ana mao ang pagtuo, ikaduha paginulsol, ikatulo pagsumon sa sugo, ikaapat ang pagkinabuhi sa grasya, ikalima pagpasakop sa tinuod nga iglesia, ikaunom mao ang pagpaminaw sa pulong sa Dios o pagwali sa maayong balita, ikapito paglahutay. Maglahutay kita atong i-maintain kining pagtuo, paginulsol, pagtuman sa sugo, pagkinabuhi sa grasya, kining pagkinabuhi sa grasya, pangumpisal na pirmi. Pagdawat sa Diyos nga Eucharistia, sanctifying grace, no? Ikalima pagpasakop ta ng iglesia, pagminaw sa pulong sa Dios, imo nang i-maintain makalahutay kay Gson. Ato kanang iyampo. Ikadulong punto, ang nagtugyan sa kinabuhi kang Kristo makakaplag sa tinuod nga kinabuhi. Tinuod na Gson, kung inyong kabantayan nga ang mga santos o mga balaan, nga mga sakripisyo kayo kaya ilang kaya hatag nga ni sa katilingban sa simbahan gito ni Kristo. Sakripisyo, martir. Nga bisan pa man sa kamatayan way kahadlo. Niya karon ika nagapaminaw sa pulong sa Dios karong mga orasa. Andam ba kang mamatay? Ha? Pamalandong ni Gson. Kung andam ka nang mamatay, dapat nga anak ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay kung anak mamatay unya wala ka sa kinibang wala ka na sakop sa pagpangalagad. Munang ang puunon pa na siya, no? Pagpangalagad una, pagkamadasigon, pagkinabuhi sa pagkasya, kung di ka makapangalagad pero kay nagumpisa ka pirmi, nagsimba ka pirmi, naghatag kag mga pahinabang ngadto sa mga katawhan o ka kining maayong buhat nga ikapahimot sa Dios, namatay ka, niya makabaton ka sa ganti, no? Matud pa migsoon sa kining Matthew 10:39, ang nagtinguha sa pagluwas sa iyang kinabuhi kawad-an niini, apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makakaplag niini. Kung ang atong pagkinabuhi alang sa Ginoo, para kita sa Ginoo. O na atong kamatayan para sa Ginoo, para kita sa Ginoo. Matud pa gani sa Hebro 7:27, kung masayop, no? Hebro 7:27. Kinanglan mamatay ang tao, adeser siya paghukman. So, pag nga namatay ang matalunanon nga tao, matarong nga tao, hukman siya sa Dios, makabaton siya sa gantis kalawasan mo ni gisgutan nga makabaton hinuon niini. Makakaplag hinuon niini, no? Ang kalibutan nagtudlo nga ang kalipay makita sa kaugalingong gusto. Apan si Jesus nagtudlo nga ang tinuod nga kinabuhi makita sa gugma, pagalagad ug pagtugyan sa kaugalingon. Kay man si Kristo dili aron alagaran. Di ba ang hari alagaran man nato? Ang mayor, alagaran man nato, gobernador, alagan man nato, presidente, alagan man ato bang alagaran. Apan si Kristo miyan ingon nga hari, dili aron alagaran, aron siya mag-alagad. Siya ang kining nagtudlo kanato aron mahigugma, aron mag-alagad, ingon man sa pagtuman sa mga sugo sa Dios, o pagtugyan kanato. Ang pagtugyan sa kaugalingon. Matud pa sa atong pagpamalandong, dili ako mawala kung ihatag nako ang akong kinabuhi kang Kristo. Hinuon, dito nako makita ang akong tinuod nga pagkatao. Ang atong pagpangalagad, makita nato ang tinuod anay nga pagpangalagad ug ang atong tinuod nga pagkakristohanon ug pagkakita isip tao nga sumusunod ni Kristo. No? Importante kay na Igsoon. Ikapat ti punto ang pagdawat sa alagad ni Kristo, mga disipulo mo tinunan ni Kristo. Usa ka pagdawat kang Kristo. Yes, Igsoon ang kaning nagapanglagad labi na kaning makaparian. Ana sila diha kang Kristo. Ana sila diha kang Kristo Igsoon. But pasabot ang kanang paghatag og ordinasyon sa kapari nga alagad sa Dios. Ana kaniya ang
gitawag og in the person of Christ Capitis, in the person of Christ the head. Inana may igsuon no, ang kining pagka sumusunod ni Kristo. Unya kay gidawat man nato ang mga alagad sa Dios, mga kaparian, labi na sa mga layko, mga misyonaryo. Atong gidawat sama ra nga gidawat nato si Kristo, kay naaman si Kristo silang kinabuhi, nasa Kristo silang kasing-kasing. Pasabot gidawat nato si Kristo, sadyang nidawat kita sa kining mga alagad sa Dios. Matod pa sa Matthew 10:40. Ang mudawat kaninyo, mudawat kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab sa nagpadala kanako. Kinsa may nagpadala kaniya? Ang Dios nga Amahan. Kaya nidawat man kita kang Kristo, kita usab pagadawaton sa Dios nga Amahan. Gitudlon kita ni Kristo Jesus nga makita siya sa mga tao. Nga iyang gipadala, no, mga magisterium, mga missionary, mga kaparian, nga nagtudlo sa pagtuo sa matag Kristiyanong nagdala sa iyang gugma. Ang tinuod ay ang Kristiyano gusoon, nagdala sa gugma. Unya ang tinuod nga Kristiyano nas Katoliko. Kaya bisan pa man og pagsagpag, pagdagmal sa mga lahing sekta, nagpadayon gyapon sa gugma ang mga Katoliko nga naman doon na may ecumenism. Unsa man ecumenism, brad? Pagigugma sa atong mga kaaway. No, muna siya. Atong gi-adapt ang tinuod nga pagtulunan og ipasabot ngadto kanila uban sa gugma. Nga kini ang tinuod. Na kung di ka motuan ning tinuod, aduna kay kagawasan sa pagpili. Ang akong pag-alagad, pagtagad sa uban, labi na sa mga alagad sa Dios o sa pagpahayag nga akong gugma diha kang Kristo tinuod. So anana ta igsoon, no? Ang pagpangalagad diha sa gugma, sa pagtagad sa uban, kay ang nasayod sa kamatuoran bulahan, apan katungha masayod ato pang pagkasangyaman ar masayod. Amen. Amen. Salamat kay Brother Bill sa pag-abot, no? Welcome nato si Brother Bill. Okay, Brother Bill, no? Okay, salamat kay sa pag-abot. Diyan na lang pipila imo na rin ang sunod, bro, ha? Oh, sige. Ikalimang punto, bisan gamay nga gugma adunay dakong ganti gikan sa Dios. Matud pa sa Matthew 10:42, bisan kinsa nga mohatag bisan usa ka baso nga bugnaw nga tubig ug usa niining nga mga gagmayng tungod kay tinunan, no? Tinunan siya nga nagtinud sultihan ko ikaw. Matud ba din, no? Nga bisan sa paghatag sa gamayng tubig ngadtos dumuduong o ka sa mga alagad sa Dios, ikalipay sa Dios nga Amahan, no? Gantihan ka igsuon, no? Dili siya kawad-an sa ganti, hatagan gid siya, no? Mateo 10:42 na mabasa, no, sa Ebanghelyo karnato na dungog. Walay gamay nga buhat nga sa gugma sa atubangan sa Dios. Ang yano nga pagtabang, pagpadasig o pag-alagad adunay bili sa gingharian sa Dios. Yes, igsoon kining atong pagwalis mayong balita labi na dinhi on air nagana makadungog bahin sa pulong sa Dios o sa pagari sa Dios. Uban sa gugma o pagpadasig nga makabig ang mga listeners diya sa magkamatinod anon, no? Aron sa pagsunod diya ni Kristo. Ang gugma nga gihimo bisan walay nakita sa Dios sa dili gayud mausik. No, di nakita kananglan pag recognition nga gibuhat nato usa ka maayong butang. Apan ang Dios nga nakakita sa imong gibuhat, maghatag kanimo sa ganti. Walay mausik bisan kamay sa imong igsoon. Sa katapusang mensahe sa atong atong pamalandongan may igsoon ang mensahe sa Ebanghelyo. Ang pagsunod kang Kristo dili pagpili lang sa pipilak kabahin sa kinabuhi. Sama sa mga alagad, sama sa mga kinibang mga kaparian dili binadin sa Bukidnon area, no, sa paring Bukidnon. Dili ang kini pagpili sa kinabuhi nga kanabang adunay misyon, no? Kini usa ka hingpit nga pagtugyan, sabitar sa kaugalingon. Pagtestify nga ang Dios maayo sa ilang kinabuhi. Kay si Kristo dili lamang bahin sa atong kinabuhi. Siya mao ang sentro og tinubdan sa atong kinabuhi. Inana migson.
kung si Kristo ana sa atong kasing-kasing, kay siya man ang tinubdan sa kinabuhi, uban sa gugma, o ingon man sa pagkamadasigon sa pagpangalagad. Atong puy-an, matud pa sa tema, unaha kanunay ang Ginoo. Salamat may gustoon, o ato na usab nga hatagag pagtagad ang bagong niabot karon si Brother Bill. Salamat kay Brother Bill. Okay, brad, no. Una sa tanan, no, mapasalamaton kay ko nimo, brad, kay bisan na lita tungod sa kakulian nga gidi ginato kalikayan, brad, no. So at least na solve na nako, brad, kani uli pa man ko sa San Jose. So mo great lang sa ko, brad, no. Una sa tanan sa atong mga kauban nga mga CFD, hinaut nga makugihon kita pirmi kanunay sa pagpabit sa pulong sa Ginoo. Labi na kung dunay nang hinahanglan, brad, no, kung gusto gusto dunay tao nga magpaambit sa ato mga pagtulunan, no, labi na maghatag og seminar. So labi na katong gusto mo join nato, katong gusto mo tuon nato, welcome kay mo, no. Nahatag na ba imong cell number, brad? Nahatag na nako, bro. Okay, daghang kay salamat, brad, no. Amen. So sa tanan, no, nga naminaw karon, daghang yung salamat sa makununan yung pagsunod din mga programa, ilabi na sa atong bishop, brad, no, nga nagsuporta kanunay ning mao nga tulumanon, no. Unya ang ako i-greet day, brad, no, tanang pamilya nako diya sa San Jose, no, Balay, sa tanang mga kauban nato sa kuan, sa kanang mga buluhaton sa simbahan, brad, no. So may hapon kanyang tanan, no, katog yung greet niya. Daghang salamat ganina, no, ang naghatag sa Santos nga misa namo, brad, mao si Monsignor Luloy Sahilan. So daghang kayong salamat, Monsignor, no. Unya ako sa i-greet dia ang katong Libante family dia, no, sa Quezon Bukidnon, no. Mayong hapon yung tanan, mayong pagpaminaw ug ilabi na usab brad sa atong minahal nga kapika sa kinabuhi, simpre ato mong ginag-greet si Mang May, no. Si Arlene diya sa Balangay, no, das Quezon Bukidnon, uban sa anak si Clinton Kevin, o kang Inday Princess, no, o kang usab sa among apo si Ading mayong happy Sunday diha, o kinawat nga nakasimba na, no, iagat na imong mga kuan diya nga magsimba kita kay Domingo man ron. So kanatong tanan, no, happy Sunday, o hinawat nga nata pirmi sa mayong panglawas. Amen. O bino, brad, balik sa diya kanimo, brad. Salamat kay Brother Bill, no, sa pagpanimbaya. And then sa mga nagapaminaw, no, sa pagpamalandong, salamat kay Iksoon. Og karon ato ihatag ang panahon alang kang Brother Bill sa iyang pamalandong og sa abila sa doctrinal, Brother Bill, apila na lang pa. Oh, sige, brad, no, kay nindot man kay tong gospel karon, no, kay Okay. Nindot kay tong gospel karon kay katong pagsunod kaniya bahin sa kung dili mo sunod lagi sa pagpasaan sa cross. So daghang kayong pagtulunan nga itong makuha ato, brad, no. So mga igsoon, ato lang isgutan, no, kining pagtawag aning mga kinibitang gitawag ni Jesus nga alang mahimo nga membro niya sa iyang kaning katilingban, labi na pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, no. Ang katong atong hinumduman bitaw, no, katong pagtawag nila sa walay langan ilang gibiyaan ang pukot ug misunod kaniya, di ba? Ato man ang hinumduman sila misunod kaniya, binayaan ang ilang amahan si Zebedeo diha sa sakayan uban sa mga sinuhulang tao. So pagtawag kang Jesus kanila, no, sila mikuyog dayon, no, kay inangano man makaingon kita nga na sinati nila ang internal metanoia, ug tungod niini nakahimo sila pagbiya sa ilang pukot, no, sa ilang livelihood ug sa ilang amahan family ug sa diha pagsunod gyud kaniya kang Hesus. Si Simeon ug si Andres mitubag sa tawag ni Hesus, pinaagi sa pagbiya sa ilang panginabuhi, samtang si Santiago ug Juan pinaagi sa pagbulag sa family ties, no. Gipasabot dinhi nga ang disciples, no, takes precedence over livelihood and properties. Ato pa, wala man yun nga nibiya. Giuna gid nila, brad, ang tulumanon sa Ginoo, no, ang atong kuanda sa atong Ginoong Hesukristo. So atong basahon gani, brad, ang kaning niya sa San Marcos 10, kay mo man ni ang giingon diri. Okay, brad, San Marcos 10. Giingon niya nga nganong ni biyaan ang kuan, dili ingon nga biyaan gid, brad, kay naman sa sugo nga higugma ang yung ginikanan bitaw tahora, di ba, o ikatulong sugo ay ka upat nga sugo. So giingon din, no, nangutana si Jesus kanila. O sige, brad, ato sang kuno na kay kuan murong naasa man to nga kopya, brad.
dito gi-explicar gyud dito ang katungkuan San Marcos Gs San Marcos G sa number 29. Ako itong ibasa-basa ganina. 29? Mingon si Jesus kanila, tinuod ka na, ug sultihan ko kamo, nga ang mobiya sa iyang panimalay ug sa mga igsuon o sa inahan o sa amahan o sa mga anak o sa mga uma tungod kanako ug tungod sa mayong balita makadawat og labi pang daghan niining kinabuhi. Makadawat siyag ginatos kay mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak ug mga uma bisan tuod ug lutoson siya ug sa umaabot nga kalibutan makadawat siya sa kinabuhing dayon. So pasabot gyud brad no nga kung dili ingon nga ni biya na ta sa atong mga minahal sa kinabuhi. Kung dili bot pasabot, giuna nato ang mga buluhaton diha sa Ginoo, labi na sa pagsangyaw o pagsangyaw sa iyang mga kuan. Katong gisugo lagi ni Hesus no, panlakaw kamo, himo sila akong mga tinun-an. So karon katong nay ato nabasa dito brad nga sunod ka nako katong pagpasan bitaw sa cross. So kato dai siya brad no. Gi-address dito siya sa tanan nga bot nga mahimong tinun-an o mahimong sumusunod ni Hesus no. Ug ginidili ni siya ka kanang gitawag ni siya og dili ni siya optional condition kun dili usa ka positive commitment yun no nga dili gyud libre ang tinun-an sa pagsalikway. So kini pagkalimot sa kaugalingon no, mao nga ang for every moment of our life is to say no to ourselves and to say yes to God. Giingon din nga to be no longer self-centered but God-centered no. Giingon nga ang sentro sa atong kinabuhi dili na atong kaugalingon kundi ang Dios na. No? So ang pangutana karon dili namin nga what can I do for God today? Pero ang pangutana mao din ni brad ang kuan nato sundon nga. But what God does want me to do? Kung unsay atong buhaton dili kay mingon patang unsay ma atong buhaton no. So naday tay buhaton gyud brad nga angay gyud nato nga buhaton no alang makita unya sa Ginoo kung duna gid tay gibuhat kay do na may panahon nga ingon nga o Brad Billy unsa may imong bunga dito sa kalibutan no. So unsa may ato ikasulti. So at least bisan kani atong gihimo karon brad murag dunay puruhan nga kuan man Ginoo nagpaambit mo sa imong pulong di ba sa among mga katungdanan sa simbahan among gituman. So tinud man po na no. Unya kini pagpas-an sa cross no, wala kun dili ang kuan sa mga pagsanong sa mga sakripisyo bitaw brad ug pag-antos nga nalimbigit diya sa pagkatinunan. Panalitan atong paghigugma sa Ginoo diya sa atong pag-alagad sa atong isig katawo. Nagkinahanglan sa pagsakripisyo sa atong panahon no, sa atong bahandi, kabutangan, leisure ug pleasure dan buhaton gyud daw ni nato brad. Kaya ang usa ka kinabuhi nga Kristohanon wala hindi kuno brad kun dili usa ka sacrificial life. Kinahanglan ko na mamatay so that others may live no. Yang kang kining pagsunod ni Jesus waylain no, giina man dito kung ang dili mosunod kanako di ba? Ang dili mosunod kanako giingon man dito. So ang pagsunod waylain kun dili ang pagkamasugtanon ni Jesus. Amen. Kung si Jesus matarong ug maligdong, kita usab magmatarong ug maligdong. So kung si Jesus putli og kasing-kasing, kita usab maputli sa kasing-kasing. Kung si Jesus mahigugmaon ug mapasayloon, kita sab giingon din nga kita usab magpapasayloon ta og magmahigugmaon. So mora din yung pagyabrad nga kita mahimong tinun-an ni Jesus no. Ang resulta mao ang pagkinabuhing Dios non dito uban sa iyang kingharian dito sa langit no. So giingon din ang tawo nga maniguro lamang sa iyang kaugalingong interest no, leisure or pleasure, unya sa likway ang Ginoo, leisure or pleasure. Kana siya sa katapusan giingon din ni brad nga mawad-an sa tawhanon niyang kinabuhi. Ingon man ang labaw pagani ingon sa Dios nung kinabuhi. Ang tao nga maghuna-una lamang sa unsay iyang makita, matilawan, mahikap, madungog, sooner or later kalambrihon sa mga butang espirituhanon. So tinuod man na ba kung ang atong gihuna-una lang pirmi natong kalipay, pirmi nga mabusog ang atong kaugalingon, pirmi sa mga kahilayan,
So murag wala na layo na ta ana sa Ginoo, no? So gingon din niya nga gisuginlan kita ni Jesus dinhi. It is useless for someone to gain the whole world if that katong life nga uban kaniya no dito sa ginharian, dito sa iyang gingharian no giingon dinhi is the only things that matters, no? If that is lost, it is lost forever, and no material good in this world could compensate for it. So kinahanglan gid ay brad no nga do na gyud atong pagmatngon kanunay sa atong kaugalingon. Kay kanilang yung pasaan sa cross, abi ba na ko nato brad kung pasaan sa cross o pasaanon ginato literally, oo. So nay usa ka istorya ni brad no nga nay usa ka magtiayon lagi nya dunay na pari nga ni bisita sa ilang panimalay. So pag sakad to sa pari dali dayon ba na pasaan siyang asawa brad di ipasaan gina kay nutanan pa ngano yung mga judo ipasaan yung ano man na ay ingon maguni mo di nga pasanon atong cross nya kani ako Mrs. Cross tri mo ni number 1 nga cross akong kinabuhi tagaw-tawan kuno kaayo sabaan so nahay mo siyang cross akong kinabuhi so murag literal kay ang pagsabot brad ba nya mura og bisan ako kani adto no mura og pasanon ang cross so duna day meaning ana no nga kinahanglan di ay nga kita sa atong kaugalingon dili na God-centered o dili na self-centered, God-centered na maghunaw na sa lain dili ta maghunaw sa kanang mga sa atong kaugalingon no kun dili sa Dios na pirmi ipunting ang atong unahuna. So mao po nay usa nga akong napamalandungan dayong brad. So balik sa kanimo brad no kay atong kuno. Salamat kaayo Brother Bill no sa pagpasabot sa Evangelyo ug pagpatinaw no sa pagtuong Katoliko. Ug sa katapusan wala kita igong oras. Doon na pa pipila na. Okay. Pwede pa ta makapangutana. Tubugon ko tong imuhang concern Brother Bill. Ang kanang pagbiya bitaw sa ginikanan o sa pamilya. Just me. Unsa may gipasabot na ni Jesus, no? Matud ba dili? Gipasabot ba ni Jesus nga kinahanglan nato dumtan og pasagdan atong pamilya aron mahimong tinud-an niya, no? Mutana bitaw nga angan nato nga sabton. Ang tubag mo yuson dili nato biyaan nga kanang murang nagkabiyag basura. Ang pagtulon nagpasabot nga wala nagtudlo si Jesus nga dumtan nato ang atong pamilya. Ang iyang gipakita mao nga ang gugma sa Dios kinahanglan mao'y una og labing taas nga prioridad. Amen brother. Amen. Kung atong higugmaon si Kristo, mas makat-on kita sa tinuod nga pahigugma sa atong pamilya. Tungod kay ang pagsunod kang Kristo, ado naman tay mga igsuon. Ado na butay amahan ug inahan. Amen. But pasabot ang tinuod nga pamilya kitang nagapaminaw sa pulong si Dios, nagtuman sa mga sugat. May sugutan na sa laing bahin Brother Bill, no? Ang tinuod nga ginikanan o tinuod nga igsuon ni Kristo mo katong nagtuman, naminaw o nagtuman sa sugo sa Dios. Kung kita mao ka na nga nagtuman o naminaw sa pulong sa Dios, kita tinuod nga pamilya. Tinuod. Kay dihay atong pamilya nga di minaw sa pulong sa Dios. Tinuod na sa nato nga pamilya sa ato ang pagka kanang sa biological nga pamaagi nga pagsabot. Apan ang tinuod gidi ay atong dad-on ng pamilya diha kang Kristo. Amen? Amen. So napay brad no katong napamay time no. So tungod sa gugma lagi siyang anak brad no. Karon gusto siya mosunod sa seminaryo tong yang anak. Yeah. So anak mingaw na kay mi diri, mamang papa ba mingaw na kami dili na mi makakuan sa imo, pinangga kay kanamo, no. So wala gid nila tuguti ang ilang anak. So naila yung sample bro no. Naay po ginikanan nga ang ilang anak gusto magkanang di sa marin bitaw bro no. Gusto di sa barko ana. Siya nga anak grabe kayo ang kuan dia sa dagat ngingig kayo ni mga balod ana. Wala sila nitugot ba tungod sa ilang gugma lagi silang no anak. Tabi na tong gusto mo sa seminaryo. Nya tungod ato brad no hantod ang ilang anak mga pila ka tuig nahimo mang palahubog adis na so mo to giingon din na nga ang katuday brad mo to gitawag og misguided love no misguided love inangano man sayo na ka nga gusto mo sulod sa ministeryo ang ilang kulang na tuguti
tungod sa ilang sobra kamal silang anak kay mingaw na kuno sila nya katusad lagi nga gusto mo sulod sa marino sa pagkuan kanang nasa dagat bitaw pinuban sa barko wa sila motuod kay ngilngig kuno kay mga uno sa dagat so kadugayon ba ang ilang anak nahimong mga palahubog adik-adik kay wa man nila ihatag ang ilang anak labi na sa katong gustong magpari so mo tay usa sa mga sample sa misguided love no so kung panalitan ug dili lagi nato patong giingon nga ang mahigugma og pag-ayo no dili angay kanako dili angay mosunod sumolto sa mga sample brad nga misguided love dili ang gingunana nga sa kasubra nato kuan sa atong anak nahimo nun silang mga badlungon sa katilingban sumotoy usa sa mga sample brad nga niabot sa kung una-una so kanimo brad balik sige dugangan pa na ko na bro ha nindot kay tan-awon ang pagsimba bitaw nga dunay papa dunay mama mga anak ba usa ka panon bitaw sa pagsimba kana makita na ko na siya wala mas Katoliko makita dito na sa religion mo nang challenge nato may gustoon nga magtinid-unay kita sa itong pagpangalagad inibitahan ninyo aron kompleto mo sa bangko dito sa pagsimba mahimot ang Dios niya na mo na gipasabot nga pasahan na imong cross kay lisod man agud pasanon no di ba bro lisod man na nato na sangawan literal ang kanto kuan na usa pa bra kinahanglan nga kita gid ang muuna gid ipakita sa atong mga anak katilingban hinoon karon bra dili man mi makadungan og simba pero at least ang akong mga anak nanimbag yun no kay naman po'y pamilya na uban nga napay makakulian so dili mi makadungan pero do nagi panahon nga makadungan mi brad kay do may lugar nga antuan nga simbahan so nindot kay para lagi madungan no basta kay kasimbag yun so mo na untay kanunay nga ato sa ikwan sa atong mga papa atong mga mama no nga kinahanglan nga atong una-una nga ang simbahan diya gid una sa atong pamilya so kay karon lagi brad di man tapod makaingon nga tanang tawag yun sa katong wala lang kayo makatuman sa kwan sa Ginoo kay kana ba yang pagsimba og taga Domingo usabay na sa sugo sa Ginoo na katong bitong giingnan na nga tawra nga kung adlang papahulay katulong sugo na kinahanglan nga ato ginang sundon kay kitang tanan ning kalibutan dili ba ta magpermanente dili ta kay magpabilin ta dinhi moabot yung panahon nga hatagan taghusay sa Ginoo so hinaton ta nga ato ginang ibutang sa atong kasing-kasing nga kita makabuhat og maayo ngadto sa uban no isip panig-ingnan isip makita nila nga kita nagmatinud-anon sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Okay ba rin? Sige, salamat kaayo Brother Bill no. Adto na pay pila ka oras. Okay. Mo tubag tag usa ka pang tanap Brother Bill no. Okay. Kung kinanglan unahon si Kristo kaysa pamilya, pasabot ba nga supako nato ang atong ginikanan? Ang tubag igsoon dili. Ang pagsunod kang Kristo dili rason sa pagsupak sa matarong nga sugo sa ginikanan. Apan kung adunay pagpili tali sa kabuton sa Dios ug butang nga supak sa pagtuo ang Dios mao ang angay natong unahon. So no ang unahon nato ang Dios. No unahon nato ang Dios sa pagpangalagad. Di man nato kalimutan ka ang pamilya. Importante diha nga giuna nato ang Dios dayon to follow na dayon no ang atong personal nga mga panginahanglan. Personal nga mga tuyo. Unahon gid ang Dios. Pero katong maayo lang nga tuyo katong mahimaya ang Dios mapasidunggan ang Dios amen wala kita kung oras may gustoon salamat kayo sa inyong pagpaminaw salamat kayo sa atong obispo no Bishop Nibal Toto Petrigusa sa pagtugod sa pagwali sa mga balita dinhi on air ingon mo sab sa atong ang istasyon dinhi sa DXDB Radio Bandelio kang Father Jojo Sanero sa iya usab nga kauban si Father Roymar Monteso no salamat kaayo og sa iyang mga technician po din no sa radio station kang Sir Joseph Ibanez kang Sir Iay Diansin kang Sir Raul Morales no salamat kaayo ninyo migsoon og sa tibok puwersa no sa Catholic Faith Defender ingon masab sa atong mga directors Father Chris Santo Hamo, salamat kay Father Chris. O kining inyong alagad, Brother J.R. Indrinas, because behind si Brother Bill Franco Libande. Kanino mo kaingon, dagang salamat. Happy Sunday. Sa ngalan samahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Katoliko ka ba? O kanhi ba ka Katoliko? Nasabtan mo ba gayod ang mga pagtulunan sa simbahan?
Pila ka simbahan ang buot tukuron ni Jesus. Kinsa ang iyang gitugyanan sa pagdumala niini. Kinsa ang may otoridad sa pagpanudlo mahitungod sa balaang Biblia. Kung buot mong matubag kini mga pangutana, kung madugangan ng imong kahibalo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko, paminawa ang Haligi sa Kamatuuran, bagong programa sa kahanginan nga magtuki sa mga doktrina o kasaysayan sa Katolikong simbahan. Haligi sa Kamatuuran, gimugna aron maghatag og katin-awan ilabi na ngadto sa mga laygo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko. Haligi sa Kamatuuran. Mabati matag adlawng Domingo, alas 12 hangtod sa 1 ang takna sa hapon. Uban sa mga membro sa Catholic Faith Defenders Bukidnon Chapter. Matag Katoliko, angay magtuon sa Biblia ug masayod sa iyang pagtuo. Haligi sa Kamatuuran. Ito ang CMN Malaybalay. DXDB 594 kHz. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kaming mga parokyano sa Diocese sa Malaybalay, nagkayusa sa among panglantaw isip. Usa ka pamilya sa mga gagmayng simbahanong katilingban, gilarawan kang Maria, nahiusa diha sa Balaang Trinidad, buhi sa pagtuong Katoliko. Among makabot ang maong panglantaw, pinaagi sa pagtuman sa among misyon, nga mao ang malangkubong tawhanon ug Kristohanong kalambuan sa mga magtotoo nga nagasaksi sa mga mithi sa gingharian, sa kamatuoran, hustisya, kalinaw ug gugma.